Kung ano man, kung tanaw ni mo mura gamay ang imuhang ang gihimo sa Dios sa imong kinabuhi, gamay ra pud imong hilak. Amen. Pinaw ni mo mura kako tigid kayo gihimo sa Dios nato, unang kako kay ang hilak pud tigid imong siyabaw. Pasalamat ang Ginoo pero sa dili mi takos, dili mi angayan ani imong gugma pero imong giping ipakamatyan, imong giping gihigugma. Imong yung giopal imong kinabuhi sa cross aron lamang ma-save tanan. Amen? Bisan kami makasasala, imang kadilita worthy, dili ta takos. Pero si Jesus ang gihimong dili takos dito sa cross. Ang kitang tanan mahimo tang takos sa tubangan sa Ginoo. Amen? Siya ang gihimong dili takos. Iyang gihurot pagkuha ang atong sala, iyang gihimo siya igsoon dito sa cross. Gilansang, gihimo siyang kawatan sa cross. Gihimo sa igsoon niya babaero, gihimo sa igsoon niya drug addict, gihimo siyang palahubog, gihimo siyang kawatan sa cross. Gidagdag ang tanang sala niya dito. Itong sala niya giangkon ba? Amen? Anong gili na maghimo og sala? Ang atong pagkamaritis, ito gihimo maritis, bisag pa si Jesus, ikaw maritis ka, ikaw magkakol ka, gidoslak igsoon, gilid. Latigos siya 35 kalatos, iya nang giangkos tanan. Kay siya ang gihimong makasasala sa manhatod karon. Bit-bit ni Jesus ang atong sala. Amen? Nang mabalik ka sa sala, kung isang berbuatan ka utan, imong gilantigo si Jesus, imong gidugab si Jesus sa krus. Wala pa sa kapahulay sa krus. Kung mabuhatan ka maayo kay sumanan. Hangtod karon may sunod dala-dala niya ang atong mga sala sa lawas. Hangtod karon igsuon, hallelujah, nangita ang Diyos sa iyang katawan. Naghulat lamang siya kay sunan. Munang atong tema karon, God's chosen. Munang ayaw sikin atong pagpipili, ayaw sayami, ayaw pinuami, ayaw gagayagai. Amen? Hinahalan aton ning himuon nga kanabang matinud-anon sa pagkalagad sa Ginoo. Ano sa kita gipili sa Dios? Sa Ephesians chapter 1 verse 4, Piso 1:4, sa wala pa buhata kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo. Aron mahimo kita balaan og walay sala sa iyang atubangan tungkol sa gugma. Grabe ang gugma may sunan. Ipanalipdan ka sa Dios sa iyang gugma. Walang giisip kita nga wa gintay sila. Dili na ta makasasala. Umuori ang katuyuan sa Dios, kung sa dili unsay iyang katuyuan sa iyang pagpili na nato, mo na ni. Gipili na kita sa Dios diha kang Kristo. Aron mahimo kita balaan og walay sala sa ubang operasyon, walay kasaway sa iyang atubangan tungkol sa gugma. Amen. Wala ni katuyuan sa Dios. Wala ta giluwas, wala ta gipili ang magpasaway ta tubangan sa Ginoo. Wala tayong pilit, igsoon aron ta magbaluyahon. Wala tayong pilit, igsoon aron ta magpamalakon. Wala tayong pilit, igsoonan ang magsigitan kung pagbulbol, reklamo, magsigitan kaguol, magsigitan kasumbo. Kundi ipilit ta aron mahimo ta balaan o walay sala sa iyang atubangan. Pag pinili ka sa Dios, igsoonan kung sa diri, how to make sure that you are God's chosen. Kung saan na ito pagsiguro nga kita, ikaw o ako, pinili sa Diyos. How to make sure? Kung saan na magsiguro? Saan ito pagsiguro ba? Siguro ba yun? Sigurado ba yun yung pinili ko sa Ginoo? Hallelujah. So mga ito maigsoon sa karakter at attitude. Moon din ang mga pinili, ang ilang mga karakter, ang ilang mga attitude, ang ilang mga kinaiya, o ang ilang mga batasan. Amen? Ay magkatapan, kinaiya o batasan. Kaya usahay itong batasan o kinaiya, walang pinili ta pinili sa Diyos. Walang pinili ta igsoon sa tanas. Una igsoon ang kinaiya o attitude, character and attitude. Number 1, kinigitawag nga love and obedience. Mahigugmaon, isa din kasi sa love, gugma. Amen? Tunay gugma o masinugtanon, love and obedient ang
Dios ang kinaiya ni ining mga pinili sa Ginoo, love and obedient. Pagpasabot, a heart fully devoted to God. Amen? Heart fully devoted to God. Kinasing-kasing pinigsod, bukos nga devoted na higugma gid sa Ginoo. Amen? Ingon sa dili kaduha, prioritizing His will over personal desire. Ang mga nahigugma sa Dios o ang mga obedient sa Ginoo, gina-prioritize nila ang umuton sa Dios diin bisa pa man sa ilang personal na mga desire. Na kay desire may sunan, imbis nga na kay himuon na gusto sa imong kaugalingon, pero tungod kay ihigugma nimo ang Dios, imong gina-prioritize yun ang umuton sa Ginoo. Amen? Natin galing kay Igsoon, maligo na karong adlaw, mulakaw ka, mamalingki kay Igsoon, matong pasanasa ka lugar, malipay ang imong kalag, pero tungkol kay nahigugma na ka sa Ginoo, o sa kang musunod sa Dios, walang imong i-prioritize ang kabubuton sa Dios, bisan sa imong personal na desire. Personal Igsoon na mga pangandoy tinuha. Amen? Yes, hallelujah. Nato kay atakwan, nato kay atuon, trabaho ta ka, pero tungkol kay nahigugma ka sa Ginoo, kung naka-espiritu sa pagkakapasinugdanon, mo nang imong i-prioritize, imong giuna buton sa Dios over personal desire. Hallelujah. Imo nang John chapter 14 verse 15. Ngayon siya, if you love me, sa daw? If you love me, keep my commandments. Amen? Kung nahigugma ka mo kanako, tumanan ninyo ako mga sugo. Amen? Yes. If you love me, sabi ko, kaya kong post sa John chapter 14 verse 15. Ngayon sa diri, if you love me, ay ang igsuon ang mga tao, nga kaban-uban ni Ginoong Hesus. Sige sila ko yung kuyog, kaya makaon lagi sila. Yung kuyog sila, igsuon asa sa Jesus, itubod sila, kaya makaon nun sila. Yan igsuon, kung nahigugma ka mo kanako, if gani, optional. If you love me, kung nahigugma ka mo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Kaya kung kita nahigugma sa Ginoo. Hallelujah. 1 John chapter 5 verse 3. Unang Juan, 1 John chapter 5 verse 3. Ang basahan ulit. 1 John chapter 5 verse 3. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, unang ilhanan ha. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Unang ilhanan nga gihigugma ta sa Ginoo. O dili lisod tumanon ang iyang mga di man lisod. Makatapan lisod ba? Dili kung dili nakatuman sa sugong sa Ginoo, pagpasamot igsoon mas sinupakon ng kita. Amen? Hello? Yes, sayon kaayo pagpasamot, sayon tumanon ang iyang mga sugo. Dili gid lisod. Walay amahan nimo sa yuta nga manugo nga dili nimo kaya. Ang mga amahan manugo imo katapat kaya na. Hallelujah. Kaslabo atong amahan sa langit. Nais yung mga sugo kagsunan na sayo natin kaayon tumanon kagsunan because He is a God. The God is good. Amen? Maayo siya na Diyos. Hindi siya muhatag igsuon ka lang dito magaya. Hallelujah. Ngayon lang, Deuteronomy chapter 7 verse 9. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Mao ni ang karakter at attitude sa mga pinili sa Ginoo. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios, Dios kayo. Amen? Amen. Makasalig kita. Dili sa imong nga Dios, Dios kin siya. Hallelujah. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan o walay paglupad ang iyang gugma ni atong dili maihap nga makaliwatan nga nahigugma kaniya o nagtuman sa iyang mga sugo. Di ba kanang dili maihap kaliwatan yung katapat apil ka na? Dili
maiha pakaliwatan niya igsoon. Nga nahigugma kaniya, nahigugma kaniya og nagtuman, nahigugma kaniya og nagtuman sa iyang ang gihanan igsoon nahigugma tas Ginoo nagtuman sa iyang sugod. Number 2, character attitude is humility. Humility, a humble spirit that doesn't seek personal gain or fame. Kung pasabot ko na espiritu mo pa inabusanon, nga wala gid siya makapangita og personal niya kaayuhan o ginansya. Amen? Kana magdili gyud wala ka kapangita imo sa diri, a humble spirit that doesn't seek personal gain or fame and recognizes God's leading in their life. Hallelujah. Humility, nunay espiritu mo pa inabusanon. Ang mga pinili sa Diyos o ang mga tinawag sa Diyos, mga mapainubusan na siya. James chapter 4 verse 10 o sa Micah chapter 6 verse 8. Ito ang James chapter 4 verse 10, Santiago kapitulo 4 versículo 10. Yung sa pagpaubos kamo sa tubangan sa Ginoo. Amen? O bayawon kamo niya. Pagpaubos kamo at tubangan sa Ginoo, ibayaw ta niya igsoon. Sa mga presyon, paubos kamo aron niya kang ipataas. Kaya ang magpataas igsoon niya ipaubos. Micah chapter 6 verse 8. Micah or Mikias sa Bisaya. Kana bang dili mo ilhon igsuonan? Kana bang gibalag sa Ginoo tungod kay kusgat ka, gibalag sa Ginoo tungod kay maalamon ka, gibalag sa Ginoo tungod kay abilidad abidara ka na tao doon kay daghang gibalag sa Ginoo dili ka magunahon yung anak. Kanong nay kaigsuon gid imong ginaigsoon ang Dios. Kay kung wala ang Ginoo dili gid ka may anak. Amen. Kanong nay mo gina-recognize yun ang pagkamaayo sa Dios imong kinabuhi. Dili kita makabot nimo, dili ka makaasawa, dili ka makabana, dili ka makabaton og mga buotan, mga anak, dili ka makabalay, dili ka makasakinan kung wala kin ang Dios sa imong kinabuhi. Always recognizing that the Spirit of God nagalihok sa imong kinabuhi. Recognizing igsoon nga tagaan kag kadaugan ug kalapusan sa Dios tungod gitna sa pagkamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Ingon ang Micah chapter 6 verse 8. Micah, Mikias. Ipakita na niya kanimo o tao unsa ang maayo. Ang ipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan sa pagpakita sa makanunayong gugma. Mga makanunayong gugma katapat, makanunayong gugma. Ay kung makakaroon, uba inapon. O sa pag-inabuhi, diha sa mapaninubusanong pag-iuban sa atong Diyos. Amen? Ay makatapat, nag-uban ang Diyos nimo. Pagbuka, biyaan ka sa Holy Spirit. Amen? Pag mapaninubusanong kaigsuan ang Holy Spirit, pag-uban kinibigis ng asa papaanto. Hallelujah. One time, nag-igsoon na ako ng usbol katong nagpabulkit ni pastora. Anak ko, grabe, nag-upag ito siya sa Ginoo kung igsoon. Katong kung kita igsoonan, nga nagpabulkit, igsoon, nga perting layo, agyon ang nagpakit. Di ba lang? Tinglayo, ang ibig-agi. Saan ang ibig-agi, ani? Kaya pag-abot na mo igsoon, diya mas kanto dito sa diha sa sentro ba namin ang crossing diha, kas gilid. Yung ko, Brad, kumusta Brad? Suwan kita. Yung isa wala, iba-iba, pag-iba, kamu pa lang ginanang pabulkin. Apog ang 5 minuto, igsoon, ang mga tricycle, igsoon, mga bike, mga motor, nagpabulkin, nagpais kong likid. Unya, igsoon, taas, kayo ang pila. Kalaghanap, katulong kita, sungkad sa kinabuhi. Katulong kita, igsoon, nagpabulkin, kaya pag tinaghanap. Ingon ang kasawa, nag-upad yun ang presensya sa Diyos ato. Amen? Kaya kung asa gani ang presensya sa Diyos, daghang blessing. Hallelujah! Kung asa yun, igsuon ang presensya sa Diyos, dito ang mga blessing. Praise God! Kung igsuon nga,
Ingon na lang itong ipamulkit ka, tagay sa ninyo panapin, tagay sa ninyo dalan nito, yung uli na ninyo agin eh. Grabe, so nagkaingon nga ang Diyos uuban di ay sa mga tao na nagpaubos na nunay sila kaugalingon. Amen? Uuban ang Diyos. Kaya ang Diyos, ang Holy Spirit, di ba, pagpabautismo ni Ginoong Jesus, nakita ni John ang kalapati. Amen? Ang Holy Spirit, nagsimpulo, nagsuot sa kalapati. Ang kalapati, minaog ang Holy Spirit, may konsert kang Jesus, nga daw sa lampati. O ang batasan sa lampati, kapainom na sila. Basta pag-unsa na sila, iksuon kataas ulupan, kung patong gitna sa yuta, o mutong-tong na sa imong kamot. Tinoon? Ang kalapati, kapainom na sila. Kung naingon sa Matthew chapter 10 verse 16, man ako kumasayo, be wise like a serpent, and be humble like a dove. Ngayon, wais na sama sa bitin, kung magpaayos kita sama yun sa lampati. Hallelujah. So number 3, karakter ang attitude sa mga pinili o sa mga tinawag sa Ginoo, faith and patience. Doon na sila pagtuo o mapailumon. Amen? Dili sila madali-dalion. Amen? Doon na pagtuo. They walk by faith, not by sight. When the path is unclear, kung ang imong maramang dili maayo ang dakan sa panahon, pero ang imong pagtuo is dili lang. Amen? Maramang hinay ni ang kita nimo, maramang dili kayo igsoon ginansyado, maramang hinay igsoon ang income, lubog igsoon ang dagat. Amen? Hinay ang palagat paingon sa uban, pero istili lang ihapon na lagaw ka diha sa imong pagtuo. Amen? Mao na igsoon ang mga tunay pagtuo mga pinili sa Dios, faith and patience. They walk by faith when the path is unclear, and exhibit patience while waiting for God's timing. Hallelujah! Ito katapat, God's timing. Timing kayo igsoon ang bubukon sa Diyos. Hindi sa pwedeng magpuna, ito sa pwedeng maulahin. Timing kayo igsoon ang buhat sa Ginoo. Wala ka mo igsoon nga mga batalon, ayaw gid mo pag una-una ka na timing ang Diyos. Amen? Kita po niya mag-Kristohano, katapat Kristohano lang ka. Kung na kayo desire ka butang sa iyong kinanuhi, ang dili tamang kalison, makatapat, ayaw pagutang. Paabuta ang Diyos ay ang timing. Amen? Hello? Hello? Ngayon ka po, ako na nagtitira ni Pastor, di na mo kayo utang ko. Nahalang timing tapos sa namin. Ngayon ka na bugaya po sa tubag, sino ay mangutang na tayo. Mag-isod ka. Siguro ba ni Pastora, love, kamu na lang maging tao ng hindi nagkapano sa katuwang isda ba? Managtagaan ng isda, 3 kilos, paksiw na ang tanan. 3 kilos, paksiw na ang tanan. Gano'n na nirito. Ngayon siya lang, ang utang, tinalitan dito, yung ayaw pa utang. Ngayon, paabuta ang Diyos sa muhatan. Amen? Yes, wala ka na nag-design, anak. Ano ba yan? Paksiwan ka na. Ang iba, hatag na ito sa upan. Hallelujah. Ang kunigso, itaga-aging refrigerator. Wala utang. Amen? Hello? Kapag kung may igsoon na ito ay mga simbahan tanong sa evangelical nga dahang utang. Utang ang ilang pader, utang ang ilang materialis, utang ilang ato. Amen? Paabot ko ginato ang God's timing. Amen? Kapag may igsoon na tagaan kitang lupis, Ginoo? Ikato mo anak? Yes, we are walking by faith. Nakaging timing ang Diyos. Hindi na kita muna-una. Amen? Kita dali, mas dali tama lagi ni. Na. Ihatag sa Diyos, ihatag ina, ngawala, nagkiri, nagulian, kuskus, balumos. Hallelujah. So, ang mga tinawag sa Diyos, mga pinili, doon ay patuo, doon ay panilog. Mangayong manita igsuon, yung katapat, panilog, kunyang tuuhin. Di kayo, ito bakit sino? Pagkampuan ang Diyos, ayaw, pailog lang. Kaya na ay itawag igsuon, timing kayo ang Diyos. Kung siya dali, waiting for God's timing. Hindi malubon ang pilit magkulang ang panahon sa Diyos. Hallelujah.
mauna ang mga dunay mga pinili o tinawag sa Ginoo. Praise God. Hebrews chapter 6 verse 12. Hebrehanon kapitulo 6 versikulo 12. Hebrehanon 12 6 verse 12. Hebrews chapter 6 verse 12. Ingon sa dinhi sa Hebrews. Ingon siya, dili kami bukod nga magpinapulan kamo. Amen. Gusto kami nga may sama kamo ni adtong nakadawat sa gisaad sa Dios. Pinaagi sa ilang pagtuo o pailog. Amen. Kaya usahay manggol, ani mahitabo sa Kristohanon. Pag dili gani makuha ang imong giampo sa Ginoo, maluya na kas pangalakad sa Dios. Amen? Hello? Wala bang mahiubos na kas Ginoo, nagaganahan mo simpa, nagaganahan mag-ampun, nagaganahan igsoon magbasa, mahiubos na kang, no, ay mahala na Ginoo, ay dili magyapon mo tumang. Wala maapektuhan ang atong pangalakad sa Dios. Usahay igsoon maabot ang Espiritu sa pagkatapol. Hello? Tapos na ta mag-apo, tapos na ta magbasa, kaya lagi mo naman wala kapaminaw ang Ginoo. Hindi mo katapat ka ampo, baga? Hello? Hindi mo katapat pag-ampo yun sa walay puas. Amen? Pray without ceasing. Ayaw wala paglaom. Amen? Ayaw wala paglaom. Pray lagi sa ipangayos nito. Pray yun. Kanto po kababuton sa Diyos ngayong iampo. Inaamay ampo na ito nga dili kinuwiltingan. Dili kabuton sa Ginoo. Hallelujah. Pray yun. One time igsuon, ibukaw ko sa malaang sa alas 12, one time nahitabo. Ngayon Spirit, pray. Pray. Matulog ko igsuon, mapapunan ko sa Holy Spirit. Pray, ampo ko igsuon, nahuman ko dili ingon nga nagpasigar ko igsuon, ang Holy Spirit nagsugo. Pagwas di na ang Holy Spirit, dili ka kabayon ng ampo. Amen? Walay kapoy nga mag-ampo pag na ang Holy Spirit. Walay kapoy. Pwede so nag-pray ko na after alas 4 from 12 o'clock to 4 p.m. Grabe ang prayer na hangtod nila pulok ko sa Holy Spirit na hilak na hilak sa ubakbak na masabtan ang grabing sulti sa dalaing pinulungan. Gagalayo kaigsunan kay ang katawhan sa Dios kinahanglan mo prayer. Amen? Kung way mag-ampo, kaigsunan kinsa may mag-ampo. Lord, panalangin si Kuan, isang-isahon ko na si Kuan, Lord. Imo kan dili maluya, na may mga tintasyon nga mahatagi tampami, kan dili matinal, panasigon ang ampo kanunay. Imo ang patinud-anon, panasigon sa pag-alakad kanimo. Nagkatagi ampo, di na mahurot ang ampo. Amen? Usay maglibog tao sa may ampo. Pag wala ang Holy Spirit, wala sa ihatag ng mga message na angay ng iyang po. Amen? We need prayer. Ano man? Ikaw na Holy Spirit sa kuha, nagkadaghan ang talag. Muna Lord, kinahanglan mo increase in prayer. Amen? Basta gani mo, increase gani mo ang blessing gani, dapat mo increase ang iyong prayer. Amen? Pagbantay igsoon kay ang yawa yun galibot-libot din siya nakita sa tupunon. Kinahanglan igsoon prayer kay pildihon ang yawa pinaagi sa mga nga ampo. Walay kaya sa tanas sa mga tao prayer po. Hallelujah. So pray. Bisa dari igsoon dili kami buod na magtinapulan kamo ipatapat ay sing tinapulan. Ayaw gid pag tinapulan. Amen. Usay kapuyo na ta mga ampo. Kapuyo gid. Saya bumangon tag alas 3. Dulu ka pa. Ay Ginoo. Balik ka tulog kay kapoy man ka. Pero cellphone ka, mabutagan ng cellphone, tinala ka ng cellphone, mabutagan ka ba? Bakit ano ha? Kaya mahitabo na, nga naman, ang Espiritu na itulong. Hallelujah. Gusto kami nga may sama ka mo ni Anto na kadawat sa kisaad sa Diyos, pinaagi sa ilang pagtupailog. Kung saan yung kisaad sa Diyos? Si Abraham, amen? Ipadato sa Diyos. Nga naman, kugihan si Abraham. Kugihan mga langgan, kugihan muhatag, kugihan igsultan. Ang puluhan sino kugihan kayo. Unang i-increase si Abraham. Itawag siya father of faith.
Hallelujah. Praise God. So, kugihan, katapat kugihan. Malit pa ibiyan ng ng mga ginikanan, pagka mga anak kugihan, malit pa yun eh. Di ba ginikanan? Malit pa yun. Sa ginasubukan ng isang malilihi, kasi wala ihugaw, malilihi gabon. Kugihan man kayo. Maglaba, kugihan kayo, mahugas plato. Kugihan kayo, maglipis, kugihan, malabong-abong, makita, uy, kugihan na, kugihan siya, malipay ang ginikanan. How much ikso malipay ang ginawa natong amahan kung kugihan ta sa pag-alaga sa Ginoo. Gambay ang amen. Hallelujah. Faith and patience. James chapter 1 verse 3. Pinayaman iksoon na pagtuon na giwulog sa pagsulay, wa na ipahilog. James chapter 1 verse 3, Santiago 1:3. Mo ni ang mga batasan o kinaiya sa mga pinili sa Ginoo. Kay nasayod kamo ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahupayon. Pag naagali pagsulay, gialaw sa Dios nga naman kay gusto niya nga mahimong kamo malahupayon. Amen? Yes, muli ko nagunta sa mga pagsulay. Nagatudlo ang Dios na mga pagsulay na asay dako og higpit nga mensahe. Ano nga ay trial sa imong kinabuhi. Kay doon ay message ang Dios ay gusto niya malahupayon ka. Dito mga bakser dito sa panamo mo sabak igsoon sa kanang kitadula vaccine. Sa mahimo nila. I-test sa sila ifuso sa sila, amen. Wag sila igsoon sparring. Maging sparring, ito pa yung kusog mo sparring, di ba? Testingan sa sila kusog, testingan nila ang kaaptik, testingan nila ang igsoon abilidad. Hindi, sparring para mapilitin na. Hindi pwede isabang din, pwede naman. So na-test. Makatapat na ay test. Na ipagsulay, kinasayon ka mo ang inyong pagtuo, gisulayan lamang. Aron ka mo, mahimong, malahot tayo. Tingnan mo katapat, tingnan mo katapat. Malahot tayo ka na? Ay mo katapat sa gara sa Ginoo. Makalahot tayo ko. Amen? Ato sa palakpakan ng Diyos kung sumulan. At kung wala ang grace ni Lord, kita kalahutay. Hallelujah. Number 4, karakter ang attitude kini gitawag nga forgiveness. They are quick to forgive others. Wala mo quick. Pas-pas o dali, tagin kayo makapasaylo sa uban. Amen? Yes, kanang dili, pwede yun ang parang niya pasaylo, parang niya. Dali tra makapasaylo ni mga pinili o tinawag sa Ginoo. They are quick to forgive others. Forgiveness mo pinasayloan. Colossians chapter 3 verse 13. Colossians kapitulo 3 na ganingon sa Pablo. Ang mga Kristohanon dili kabalo magdumot. Mukatapan din ta kabalo magdumot. Yes, puno sa gugma, grabe gugma kinahanglan may Kristo ang kinabuhi. Hallelujah. Puno sa gugma. Gugma yun. Kanang tinuod na gugma. Pag pinainubay ka mo, ikon igsoon ang Holy Spirit kinabuhi ni Pablo, pag pinainubay ka mo, kung doon na ka mo'y mulo, ilan mong mulo? Reklamo bang sa? Waray, nakot, waray. Gana may mulo, barabag, kanang mo barabag sa, ganahan niya ba siya, patasan. Sumul maritis, siguro na ba? Ya, gusto mo ba api ko, yan na ba? Mulo. Kung ano na kamay mulo, patong kami sa kinsa kaninyo, pag pinasaylo ay kamo, sama, ipasaylo kamo sa dito mo. Pero yung kanatin, utang pero isa nga dito katuig. Sige lang, pero ipasaylo tada. Amen? Huwag na, manito. Hello? Ay kita tanamig suon ako ay utang pero di pasaylo tas Ginoo. Kapalakpakan ng Diyos. Hallelujah. Pero hindi na utang sa Ginoo mo na utang panahon, usok, abilidad, kaalaman, handa ita. Kung sa niyawa, yun, maningil ang Diyos na naman di pasaylo na tas Ginoo. Be quick to forgive others. Ephesians chapter 4 verse 32. Kaman mo kamay na lang. Episo kapitulo 4 tayo. Ephesians chapter 4 verse 32, kaingon, pag karoy anay hinoon ka mo o pagbaton o malumong kasing-kasing alang sa usa-usa o pag sa iluhay ka
mo, ingon nga ipasaylo ka mo sa Dios, diha kang Kristo. Amen? Pag pinasaylo ay, makatapat, pasaylo ako, sir, ngay. Pero ako, Brad, sa akong mga sala, ako langon. No? Usahay, Brad, hindi ko matong simbahan, saylo ako, sir, Brad. No? Parang nating yun, wala ko, pasaylo ako. Amen, pasaylo ay ta, amen? Hindi na kayo, wala ba na ito, hindi ko mas pastor ko yun. Wala ito ba, kain ulo. Silo ay na yun, amen? Kaya masilo na, bisi kayo tama. Masilo ay na yun, amen? Yes, ayaw daong ka sa Facebook. Ayaw daong pahigsungon. Daong ka ni musikuhan. Abi ni musikuhan. Parang ito na nakaalalaan ito. Hallelujah. Ayaw, hindi kita magkinautay na higsungonan. Hallelujah. Pinasaylo ay yun po na batasan sa mga piniling sa Ginoo. Number 5, last, perseverance. They persevere through persecution and suffering, understanding these are opportunities for refinement and growth. Kana bang perseverance yun? So, kanang mulahutay yun, taniwala sa mga pag-BI, persecution, tiwala sa mga pag-antos, saan ito masabtan, so, nang binangat sa itong kinabuhi, sa mani, kung ano mani. Palahutay lagi sa usay, so, na mga oportunidad. Opportunities for refinement and growth, may mga oportunidad at igsoon din mo grow ta spiritually sa mga persecution, sa mga suffering, rin nato masabtan understanding. These are opportunities for refinement. Kaya mo refinement? Gina-refine nato kasing-kasing, amen? Pero kalayo sa mga pagsulay, mga pag-antos, mga paglutos, mga sakit, mga balatian, kawalan-on, nagkalain-lain na mga problema, itutod sa Diyos, kaya gina-refine nato kasing-kasing, amen? Pinaputli niya itong kasing-kasing refinement and growth ang tabor. Tubog yun, ikon niya kakristohanon. Mula po atong pagkristohanon na iksuhunan. In Galatians chapter 6 verse 9, perseverance, katapat mula hutay. Oh. Hallelujah. Ikon na iksuhun sa Galatians kapitulo 6, 9, Galatians chapter 6 verse 9. Busa dili kita kapulang kay mo? Kay usahay man gud isuon. Pag naay pagsulay, now ako gi-admit pag naay trials, usahay kapulan at magampo. Di ba? Kapulan ta igsoon matug simbahan. Naay mga sapre kabilang gidaot ka. Sa mali pakalagay sa ginaway, ngani man ini. Usahay maluya biya ka. Mahimo kang tapulan. Ingon si Pablo, busa dili kita magpinagbulag sa pagbuhat og maayo. Ang uban igsoon ipunan ang buhat og maayo. Buhat ang utan. Busa dili kita magpinagbulag sa pagbuhat og maayo. Kay kung magpadasikon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Amen. Put ang tayo igsoon makaharvest kita sa atong ikakugi sa pag-alagad sa Ginoo. Doon sa kaistorya ng igsuunan. Kapag na mga aning istoryahan niya. Hallelujah. Ato na yung sa kapananagan nga ang iyang panagan kalabang pana. Kita na mong pana, ng mana ay ba? Kunya, kung mag-research ka igsuon sa YouTube o sa Facebook, naaday mga tao at taas ay kutok. Amen? Maabot ko 2 hours ang nakutong. 1 hour. Kung ako sa kanina, may hasad na ganito. Nakanin mga tao ang taas ay kutong. Kaya iksuon nga, ikaw ng amahan, nung mula ka kulong kayo, ang isda ko, mamana ko. Mutong mata, ano si Diyos tayo? Buupan ko tayo sa inong pangisda. Sa pili lang kadong kay usahay pag alauna na o alas 11 na, bukusog mo ng hangin, buntag, palinaw. Pag abot sa alas 11, bukusog naman ang hangin. Sa doon nila ka mauban, doon kay hangin naman, yung ubalon, yan narang ka sa bangka o pamilin. Sa uban, naging tayo, kay pa, makakaon ko, unsaon, pagkuhang isda. Uban siya, sige, uban sila. Ato sa naigsoon sa kaniriya, hindi sila namana. Itawag na siya, takot. Kasi kita takot.
Takot ako, dili natakot ako. Kanang takot igsoon, unay mo lang isda ilalong sa dagat, kaperting baghana ng isda. Kanang pang bato mga bisulbo, mura sa bukto diha. Usa ka kasi mga isda sa ilalong ba? Kaperting baghana ng isda diha, sarik-sari ang mga isda diha. Kanya giilunggan na igsoon sa mga mananagat. Alam niya diha sila igsoon yung pundo. Pundo sila. Kanya ingon igsoon amahan, distraction sa amahan sa anak, sa wala pa sa bisalong. Ingon sa dom. Usalong ko sa ilalong, kunya dugay na ko makatunga, labi na dili ko makaisda, dugay ko makatunga. Kunya usalong ko sa dihang dugay ko nga makatunga, kunya dug maginaon sa gani ang palibot, maginaon sa gani ayaw yung ambak, yung makatapat ayaw ambak. Mo to'y tugon sa iyang amahan, sa iyang anak. Maginaon sa gani dug ayaw yung ambak, ayaw yung lukso. Kung sa utay, ito mo lukso tayo. Nakakos bangka. Utay ko, ambak amahan. Sa along amahan. Gawin sa ito, ala. Kita sa tira sa, kita sa iksuro ka ng mga isda na first class. Ng mahalo na isda. Kunya, kayo wala kasi makita. Iksuran, itong panahon na yun. Muna maglubog-lubog at dagat. Sa makita, dugay sa nakatunga. Biabot na lang iksuron o 30 minutos. Wala pa dito nga yung amahan. Yung mga anak, tulong, tatay, wala naman ito. Asa man si tatay? Kung nahinunuman niya, ang saan niya, mabalik iyang amahan. Amen? Sa ay, maanak na, kaya ikaw nagsaad ang amahan, mabalik din siya. Kung nagsuo kay dugay para katunga yung amahan, kaya nakita pa nag-isda. Dito sa pinakalalong na dapit, pinabot ng isa ka oras, ihapon mo tunga yung amahan. Kung ito isuon mo lang ni-action ng kabalaka, isuon ka handong ang anak, wala naman butong ka. Kung isa naman sa kati, basi, kailain na negatibo niya, unahula, may isuonan. Kung basi, kapatay ko si tatay dito, basi, ikaon, sumita. Negatibo yung unahula, pero may santop sa isuon siya unahula, anak, ingon biya sa tatay, mubalik din siya. Magkinaon sa mandiligid ko, ambang, diligid ko, magratol, diligid ko, lukso sa bayan. Nahinuman niya ang saad sa tatay. Amen? Niabot naman yung suot kong 2 ka oras. Wala manghihapon puto na ang iyong amahan. Mutong yung suonan niya, pag 2 ka oras, misukon na paghangin. Ang balon, nagkuna tayo. Ang anak ng suwa, nagbalon sa iyang himuon, pwede niya rapulan, handog na siya. Ingon siya, wala na kita, matay na kita sinatay yun. Nawala na ang suhon ang sa amahan, wala na hinumdumi. Ay napukus siya na huna sa mga balon, sa kusog nga hangin. Nahatod nga handog sa bayo ng suhunan. Kaya ang bangka na sundan na magtubig. Sa niya, ang grabe niyang kahandog, kabalaka, igsuon. Pwede niyang handog ka. Ni ambak sa bangka, ay iyahang apaso niyang tatay. Niya may abata, di man kabalong lang ko yun. Yung sa tayo, pabutan ko niya kaya talawasun na ka. Pag-ambak niya, isuwan ang bata niya makabalong na nagkaidong sa dagat. Pantay ang bata na nalukos siya. Pag-ambak niya, isuwan pagpagtunga siyang amahan. Pagtunga siyang amahan, tunglang yun, saan man niya magubalik siya? Pagtunga siyang amahan, ay naku ay isda buha. 5 kilos, isda isuwan, kaya grabe niya, pinarahay sila loob niya. Pinakuha ng isda ang magsunan. Pagtanaw sa bangka, pagbalik niya magsunan, wala ng anak pwede niyang gulula. Ay ang anak wala na sa bangka. Pagtanaw sa unahan, tuwa na yung anak, biluntaw na, pipurot na ang tiyan. Pantay na yung anak magsunan. Yang ikuha ang magsunan, yang ilang mo ikuha ang magsunan, ibutang niya sa bangka, patay ang anak, pwede ang hilak sa amahan. Isa doon, di pag-iingat ta kadong nga magkinaunsaman ang bangka, magkinaunsaman ang palibot, dili yun ka mo ambak, pero kanong lukso may ambak yung adong. Hindi yung kinanhatan, hilak yung patay, grabe ng hilak, nagsunan, kaya namatay ang bata. Ang pasabot na akong nagsunan, kining word of perseverance, magkinaunsaman, ayaw yung ambak sa kabot sa Ginoo. Amen? Magkinaunsaman ang unos, ang bagyo sa ikson, masudlan ang atong bangka. Say grabe ng problema nila ito makaya mahandong na tayong suon sa mga pagkikabog sa pamilya, sa kabataan.
Sa ingon ang pulong sa Dios igsoon ayaw yung lukso sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kaya nagsala atong amahan nga mobalik siya sa diri madugay. Amen. Mobalik siya. Kaya na kayo karon Kristohanon kay igsoon ang aming ambak dibulot ang tiyan dibulot igsoon ang matay tungkol sa grabing pagpakasala. Amen. Nagpakasala na igsuon, may biya sa pangalakan ng kuwat ang sala, igsuonan. Iyon ang Biblia, ang bayan kapag pagkasala, kamatayon. Amen? Mamatay, hindi ay bumalik tayo igsuon sa kalibutan. Kung iyon amahan na bumalik ko sa dili madugay, ay mga tapat, pabilit sa iyong pagbuo. Amen? Iyon ang Deuteronomy chapter 7 verse 6, Deuteronomy chapter 7 verse 6. Deuteronomy yung kapitulo 7 versículo 6. Ayun siya rin. Kay kamo balaan ang katawhan o iya kamo sa Ginoo, katapat iya ka sa Dios. Dili tayo sa kalibutan, iya kita sa Ginoo. Iya kamo sa Ginoo ang inyong Dios sa tanang katawhan sa kalibutan. Kamo ang ipili sa Ginoo aron mahimong iyang kaugalingong katawhan. Kung katapat ipili ka sa Ginoo para mahimong ang iyahang yung kaugalingon special ang kabtangan sa Dios nagsuunan. Isaiah chapter 41 verse 9. Last verse. Isaiah kapitulo 41 versikulo 9. Isaiah chapter 41 verse 9. Hallelujah. Isaiah, itawag ko ikaw o gikuha gikan sa labing layo nga bahin sa kalibutan o giingnan ko ikaw akong alagad, gipili ko ikaw o wala ko ikaw isalikway. Amen. Hindi mo katapat dili ka isalikway sino. Pilit tas Ginoo nagsulat. Hallelujah. Ang usbon, gitawag ko ikaw yung katapat, gitawag ko sa Dios. Every time gusto na makadungog ka sa pulong sa Ginoo, ang Dios nagtawag nimo. Kaya sa dinhi, gitawag ko ikaw o gikuha ikan sa labing layo nga bahin sa kalibutan. O giingnan ikaw akong alagad. Makatapat alagad ka sa Dios. Kaya nga naman, alagad ka sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Kung sa diri, ikaw ang alagad, ipili ko ikaw o wala ko ikaw isalikway. Amen? Hallelujah. Yung makatapat, ipili ka sa Ginoo. Hindi yung katapat. Ang natin ikaw, Lord, daghan kayong salamat. Kay isa ko sa imong magipili. Amen? Di ba magipili ka tayo sa Ginoo sa wala pa buhata ang langit ang yuta? Sa wala pa ang langit, sa wala pa ang mga adlaw, sa wala pa ang bulan, wala pa yung mga butang. Ipili na tandaan sa Ginoo. O niya, wala ka ba ka? Amen? Nagipili ka sa Diyos. Magwas, pilion na ni ka. Example, so, isa na kapalit o prohibited na rin. Ha? Prohibited ka na, parehas mo na, prohibited mo na, pilion mo, hindi mo. Diba, tinaon? O niya, pag naalas mong puder, palitan mo ng espesyal na pagkaon. Di mo ng kandungan, buhatan mo ng kulungan, buhatan mo tubig, at imano na mo na anunay. Amen? Muna na ang Diyos. Ipili ka, kung kipili ka na isalikway, ipili ka ganyan, sumon, talikdan. Ipili ka kay at imanon, o amumahon ka sa Diyos. Iya kang pakanon o panguswagon pa kiniya. Ay gusto sa Diyos, mahimong kang blessing sa uban. Amen? Dapat ako lang mag-ampok kami sumundan. Amahan mo ka lang iton. Dilit kamay mo, dilit ako, kayo kinasingkasin, karutak na ang pagpasalamat kay mo. Tungkol kay bisan dilit kami takos. Dilit angayan, ininig imong pagpilit, apan ipilit din mo Diyos. Pinaagi kang Kristo Jesus,
dili niyang gihalan niyang kinabuhi sa cross Ginoo. O Dios, ang mga nabatian karong orasa, ang makina iya og batasan sa mga pinili nga mahigugmaon dahil o Dios o pasinugdanon sa mga bulog. Mapaminugsanon Ginoo. Dunay pagtuwa ka ilubon sa unsang klaseng mga trials, mga sirkumstansya, mga challenges, mga pag-ato sa kinabuhi, magpabilin ka sa mong pagtuo, pagpailong. Kung na may makasala ka na mo, Diyos, dali na may makapasaylo, dahil di mo kami ipasaylo, Amahan. Lord, di mo kami malahotayon, persevere, perseverance, kami sa makinaon sa ang dagan sa mga kinabuhi. Doon na may mga unos, bubalon man, Ginoong Diyos, kung kusukusuhon man sa hangin, o Diyos, ang kinabuhi, apano nag-ampo kami, o Diyos, nga, kabangin, kami ka na makalahutay, hangtod sa mong pagbalik, Ginoong nilang kalibutana. Salamat mo kay imong siliyuhan ang mga pulong, na kini o Diyos, mutubo o mabuga sa mga kinabuhi. Dili kini makawat sa yawa, o kini mamaliptan, Amahan. Salamat sa imong pagpili ka na mo, o Diyos. Salamat, Lord, kung kami amumahon, at imanon, dili pasagdan, una may mga dili maayo, mudangan sa kalibutan, isipti mo sa imong presensya. Nalayon ka, o Diyos, sa may katapusan, mapag-ampo ang isali ka nimong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Yatag sa ibsi.